Mga kapuso, dirita sa katuhuan dili nga sugilanon sa usa ka lalaki nga matud pa duna kunoy gahasol kaniya nga nilalang. Posibleng bunga lang kini sa iyang imahinasyon o bunga lang ba sa iyang katulugon. Ato ang sayran. Ako si Ronnie Arius. Katong nag-overtime ko editing nya nga padung na to sa alas 12 sa kadlawon. Pinakatigpilaw ko. Nibong ko na ini sig uyog na ko sa kabagan. Uyog ko ba? Matan ako usa. Napag ulin ako mga alas 2 sa kadlawon, while naglakaw ko pa doon dito sa pag-eskina sa barangay, nakabantay ko na nay gasunod na ako. Yan, nakita sa suga na nay anino, duha ka buk anino, nakita na ko sa akong kilid. Nya ang usa kanino kita sug buhok, naibong ko kinsa to. Pero wala ko mulingin, lahos ang iko kay walang kapalata ba na nakuyawan ako. Nya nay iron sugatan ako. Mga duha ka ero nagsiaw-aw sa akong luyo. Pero perting kuyawan ako, nya nasunod na ako baba puti og sanina. Mga alas 3 sunod sa kadlawon. Yan ay sige pangabli sa pultahan. Sa akong kilid, na siya magtanaw sa akong kilid na nitanaw ka sa editing bitaw. Pag na mo tambo sa bintana,